siya. Hindi wala na yung settle. Excited yun. Dami. Maunang siya ulit sa ato niya. Ay, tuod ba? Medyo pa gamay ang daw. Sino ang nakadawi sini? Ikaw, brother? Tatlo. Ang nga tatlo? Murakan. Wow! Buwi pa. Diyan na, yan dyan muna namin. Ano ang sakop na lugar? Anini eh? Buwap lang ka na, che. Ang silver lang, ang gamay oh. Ang anini eh, antike? Siraan. Tuya sa siraan mismo. Sa siraan mismo? Tuya kami pumunit sa isla. Sa Nugas? Sa likod na. Wow. Yung balalan tong